Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Kaila kay Conchona. Gusto niya siya magsulo lang. Di siya gusto nga doon ay kagibal. Doon ay kabahin. Mo ba, Ampol? Magkwintas og bukog si Chona. Og magbahog siya siyang mga luha, humba. Ug maingon sa alaks ka kapaitan. Basin og magikog na stuna, Apol. No, dili na mahimo, humba. Siguro Di ka, ba, siguro ka. Oh, bagabnaw ng Chona? Pero, mamatay siya sa konsumisyon ni Sir Bong. Naana niya. Pero kung mag-anto siya, bulahan gyapon siya. Kay imagine, manager, tag-iya sa mountain resort. Mo na gingon nga sa may puso lang. Kung ligon ang puso, naka, matira ang matibay. Yes, humba, mo gina. Sama ni mo. Bisag pila na kababae nga nagsikontak para ni mo, sir. Mayo siya ni mo, di ba? Pero siya gayon nga naginala siya ni mo, awaan na sa ka. Oo, wala problema na ko, humba. Wa man mahurot na magyapon ng basiyo. Dali na, time na ng basiyo ni mo. Kutong talang inom. Dali. Ari na ko, ay. Salamat. Bye, humba. Sige, bye-bye. Nindot sa Apol ka. Di ka nagproblema. Sugod lang og sharing. Di gusto solo. Ay, barog naman. Pasi mo balik si Sir Bong o makita ka nila ka kadiha. Amay, Mao ginida kong tiaw sa itong kinabuhi, ma'am, no? tiaw? Ay, yes, ma'am. Dakong tiaw. Nga naman. Tungod kay aning kinabuhi, naa ang tanan. Amay, Mangandoy kas kaanindot sa kinabuhi. Gusto mong kabuoton ang tanan. Naay ubang tawo. Gusto makaangkon kalipay. Pinaagis pagtunob sa abaga sa uban. Aron lang niya makabot ang iyang gitinguha. Wa siya mahibawo nga may tao siyang gitumban. Gipasakitan. unsa? Naay mga tawo nga tungod sa ambisyon, kalimtan niya ang tawo nga nagpasakit kaniya. Kalimtan niya ang tawo nga nagpangga kaniya. Naghilak ang tawo nga iyang gipudian. O moabot ang adlaw nga siya na usab ang muhilak. Diya ka na, Amay. Oy, Ma'am Jonah! Ay, ma'am, asa ka man! Ma'am! Ay, nisiret man. Mura mag-gisilian ang sampot. Nisiret og lakaw. Ngano ka, ha? Nakarelate? Ni Ana, naandam ko ng ilang ilim nun. Ug akong ibutang dapli sa swimming pool. Di nangaligo silang bong ug katong hanisungit. Sukan, karon pa din tapos akong kinabuhi. Ako pa pasilbihon. Hiluan ko baka di sila. Pero asam sa kong hilo. Ma'am Jonah! O amay nga no. Ay, gisugo ko ni Sir Bawang. Asa ko no ang ilang mainom o pulutan. Ni Ana, giandam ko na. Aw, ikaw man ko pahat doon, anak, ma'am. Nangaligo na sila? Oh, naligo na sila. Nagtupis man gani ang babae. O si Sir Bong, nag-brief lang. Mao pa. Nagsintipid na gani sila.
Unsay nagsintipid? Ay ka na magpurma silang uhipan, bitaw. Mag-una si Honey Sweet. O si Sirbong, magkulit sa paa ni Honey Sweet. Langoy-langoy dayon sila. Labayon ko nun sa Granada diha. Onsay? Kayo yung... Sus! No! No! Unya, nakita pagid ako. Laing posisyon na po nila. Unsay laing posisyon nila, amay, ha? Kabayo-kabayo sila, ma'am. Unsa? Unsa? Unya si Sirbong, mogi perming mo sakay. Bono! Bono! Ay, relax lang, good ma'am. Ayaw na pagdasay mo gibate. Amay, Ay, chill lang, God. madani ni Jill? Madapa ni, ha? Akong dugan, amay, mura na ni vulkan sa kanlaon. Kabutunon na kayo ni... Ay, ayaw lagi. Kalma lang. Madiskarte ka, dili ba? Amay, Diskarte! Ang maayo ni mong buhaton, maone. Inigserve ni mo sa ilang ilimnon o pulutan. Maone mong buhaton, ma'am. unsa na, amay, ha? Paminaw og maayo. Maone buhata. Sa mukha si panawang nindot kay tanaw sila siya. Oh, nagbaki-baki. Ay, sa mukha eh. Uy, siniterium din eh. Ang sinalikan siya po. Hello, Noy. Ba, asa si Sir? Diaris Monte Resort, Noy. Nagpaabot ninyo. Hindi na ko sa makundak. Busy, sir. Oo, sa nabisihan. Sige, ginul sa 4 bambo. Oo, sa? Tonto bata. Lagi. May kauban, sir. Nga patanong babae. Nagsige siya nung ginul sa 1 circle. Ay, palihog na ko huli Padong na may. Kinay. Bye. Bye. Ay, dota na yaya, sir. Nindot yun. Ako ni Bebahon, sir. Napadong na yung mga batos. Ang mangda sa basura. Honey Sweet, my dear. May nanawag. Liha ka na. Thank you, boss. Nito ka. Sorry nga natugaw tao ni mong pag-inom, Les. 4 bambu, Unsay mensahe? Haon ba? Padong na sila si Noy Terrio rin eh. Okay, good. Okay, boss. Okay na. Bye. Bye, humba. Oh. Niya na paingon diri ang akong mga buaya. Amay, unsa man? Okay na, ha? Ay, yes, ma'am. Okay kaayo. Okay. Ako ning ihatod ang ilang pulutan ug imnunon. Maogi na gibutang sa stray, ma'am. Salamat, amay, ha? Ihatod ko na. Bong, gigutom na ko. Okay. Ihatod na nga atong pulutan og ang drinks. Asa na? Niya na lagi. Bong, ni anak ko. OMG! Si Manang Chona, nagtupis! Tsura! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!